Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Alagad si kanginan Tefon Morales and then akong partner sa Abdari si Randy Ted. Don't forget, asap kita. Always say a prayer mga kaiksyon na importante kaya itong pag-ampo. Unas na sa itong labang magagaham. Lord, thank you Lord si magyata ka na mong grasya. Thank you kay Lord. And then, ang atong mga produkto sa mga itong pangisgutan rin na pita, sama na ning musunod. Magpasalamat kita dakos Panyawan. Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, and then Sediment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, kaping matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama, basta said marketing, tatak magaling. Anak lang itas butika palita, o gingaman sen, o gusto mo, madali, ato po Shopee. Order ka mo Shopee, aron i-deliver diyan ninyo. Okay, butika rin yun. Okay, thank you. And then, ang ato karon suat tampo, no, atong hatagan ng pagtagad. Pinadaki ni sa usaka, babae, nga mapatawag lang sa ngahan nga tuna. Kinigibatan o doa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender, si Tuna. Kung doon na may tao nga naadik sa drogas, kining akong bana, lain po ning iya, naadik ni sugal. Kung unsa ning sugala, mauni nakaproblema gid nako. Pero aron nyo masabtan ang akong sugilano, no? Ingnon ko ano sa pagsugod ang tanan. Ako'y na problema kung asa makakita sa dahon nga laya. Ako nga sige ka tawa ta parusunti ka diha. Runti pa pam. Unsa man? Ayo mali. Oy, hala pretty noy, dali pre sud nga ri pre. Saan ka pun mali? Sud dali. Nasi pare kukoy. Na nilakaw man to, ang butag asa to siya, nagdam to flashlight. Mo ba? Unsa ka tong ura sa muli mali? Hala, wa sa jud ko mahibaw anak kay kanang tawhana, wa nay klaro, muli usahay di sad. Uy, okay rin mo mali. Ay, okay good taon, di oy. Pero unsaon magahi mag-o? Bisan ako pag-iingnan nga, di gani ka mag-usab, layasan ta ka, di magkasabot, bahala siya. Nya, wag ka molayas. Mulayas ta bitaw ko, ibalik lang ko Ano man? Wa man ko kay baw asa ko pa dong. Sa inyo day. Wala tultul sa inyo. Naa naman ko'y kung kanang, naa naman noon kanang, wa na ko'y mga ginikanan, o yung ako mga kaliwa, taga Mindanao, layo man sila. Mo ba lang mo ka pa ng Mindanao? Grabe, layo patay ko. Luya gid ni mo sa? Ha? Ganong nabot mo ka ngani? Unsaon gitapan man ko anang kanahang dako. Ni pare kukoy? Oo, gipasaligan ko sa panuhak nga himuong ko niyang prinsesa o ba niya. Mo na nga ni ani ko. Yan ay mo kang prinsesa mari. Prinsesa ba ay? Gubakon maning bahay na mo. Ako ko na bay. Ala digas pasaling ni pare kukoy mari. Ay, nailad ko sa panuhak, oy. Banga, wag ko kay bawa na da. Wag mo sultis pare kukoy na ko ana. Kung wa ka mosulti, di ko may baw. Ay, mao nga Ginoo na lang yung mag-igo anang tawhana, pre. Pero pre, nga no, dahil ni amang ka, unsa may tuyo ni mong kukoy? Ay, ako no siya ihatag na koron, mari. Hatag? Unsa man? Iyang datahan, mari ba? Ako, magon, nanguwam to siya na kwarta, 3,000, unya, ingon siya nga, datatahan na kuno niya. No, nga, ang iya ko nung kwarta, nas bangko, naka-time deposit ko, no? Unya, dili pa man ko makuha. Pero sige lang, mari. Wa mo siya, ingna siya, palihugan, ani ko sa inyo, ngita ko niya, ha? Sige, pre. Sige, salamat, mare. Sige, pre. Alis ako, mare. Sige. Bye-bye. Bye! Sige. Nayabag man ang tawhana, eh.
Wa ko kahibaw nga may utang din ni siya. Giunsa din niyang kwarta. Karon lang kang kukuya ka, inig ulit ni mo, paksit gid karon. May ulit na kang kukuya ka? Oh, yes, day. Oy, dinhi ganina sa paritinoy, ngita ni mo. Ano man, gimingaw din siya nako, day, ha? Tugay na mo taon, may wanak makainom, day. Kaya ba, naka nga, businis ka akong business. Busy ba? Sa may nabisihan? Oh, busy ko sa akong trabaho. Busy si mong mata. Kanus na hitabo nga naa kay trabaho. Ta nakakatuig nga wa kay trabaho hanggawa ka oy. Oy, kana day pagpanghugas, paglaba, panilhig, unya, paglabay sa mga basura, di na trabaho. Ha? Di na trabaho. Hala no? Ha? Mao ba? Nada ka sweldo ana? Wa ko sweldo, wa ko mag-ingon nga natin sweldo, pero trabaho man na. Hilom da ko koy oy. Di ani staynoy kay naningas imong utang. Ay, abi na kong gimingaw siya taon. Gimingaw si imong but lang gid nimo oy. Ah, Wa kuno kay bayad-bayad si imong utang na usa man tawo ka oy. Siya dai kan withdraw na to, ma-withdraw na to nako akong time deposit sa bangko unsa. Ilas paya nimo, wa man gani kay bisag alkansiya na lang. Wa ko taon, nakataw ko'y kwartas bangko, no? So ba day burit sa kay kastananda? Di mo ka matuo. Ano mo tuo man ko nimo? Ko ang implement na babag sa kong tula. Sa Lex Pinoy. Paminaw. Hello? Hello? What can I do for you? Hello, si Kuane Cornelio Magsandok ni? Yes, speaking. Hello sir, kining branch manager ni sa bangko sir. Kung na-detect man gud namo nga nagsige kag follow up sa imong kwarta diri sa bangko. Mo ba? Tapugan ako. Sana? Ha? Waka kadungogan ako. Kining, sir, gisula naman good ang among in charge diri nga kung wag kay pagsalig na mo diri sa bangko, sir, withdrawhan na lang ang balance nimo nga 30 pesos. Withdraw na lang, sir, ha? 30? Uy, hasulan mamin. Hasul na kay ka, uy. Sige kag panawag. Unya, wag kay deposit. Withdraw lang kini imong 30 pesos, sir, ha? Ginoo Sige, ko. salamat, Ginoo sir. ko. Ay, ginoo ko. 30? Mo na imong gipanghambog sa bank? Ha? Ginoo ko nimo kukuya ka. Mo na ipanghambog nimo 30 pesos. Basta ko pa mangsuot akong alkansiya na kukuya ka. Nahurot na day akong kwartos, ang kwarta na ko sa bank. Nahurot. Bank, saba niya, burito nyo ka, hambugiro kanda ko. Madugay ko ko'y mapriso ka lang imo nga. Ambot lagi ni mo. Atubangan tos paritino ya, atubangan to. Dako gid kaayo akong pagmahay ning tawhana kung nganong ni Kuyo gid ko ani niya ug kung ngano nagpadakos iyang pamurit ba. Abi na kog mausab ning kanahang dako ni samot naman hinuon. Unya. Boss, kukoy mo say. Tanaw sa nagpustahan na yung gawis kaka. Mayo kay nakit ano ni mong kanhan. At wala boss, murag yaksulog lakaw. Dali agpaso na to. Lisor mo sakpan ng tawana. Ay, boss, murag pas-pas kay lakaw, boss. Dali sugato na to oskokoy. Dali dapita. Wala yung agyanan. Dali. Dali. Ay, daog naman to, vida, Jesus, vida. Matay mo nung pustahan ng pakan, mas lubot. Dagang kanahan. Porbida, kanahan tong kaka, porbida. Pildi na san ko. Parabaya na batos kurente na. Atol niya akong general na sa mga uwam ko kwarta, o di ko kuwam dito. Ako lang nung nahong kwarta, porbida. Ay, napapapitaw ito'y kwartasyon na. Ugoy! Pre! Pre Chinoy! Ay, pre di mo Lisura ni mong sakpan na koy. Asam gini ka magtago, ha? Busingsing. Nalimot ka kasi mong huwam na ako. Busingsing. Bidang ko tao ng limot ko. Siyang ikaw tingali, busing. Limot kag paningil na ko. Ha? Sige kong balik dito sa inyo, pre. Pero may kang wa. Gapon dito ko sa inyo, wa. Gapon ka. Busy ko sa akong businis taon. So may businis ni mo, ha? Basta, na ako'y mga businis. Busy ko. Nabisi ko pagkakataon. Ha? Bligya man. Marator mga kaka. Pero pre. Pre.
Kuan, ako pa ikaw, no? Kaya ako lagi taong ibaligya ng mga kaka para makakwarta ko. Ako Unya, pa ikaw, unya. inigurutan ni ato ako sa mo. Unya lagi na busy makakagpanguha o kaka sa ato pa. Daghan kwarta karon kukoy. Anak. Magkabayad din kasi mong utang nga rin ako. Kanahan ni mga kaka, busing. Mabayad ako ato, busing, pero alisura sakpan sa doy. Your words. Ako naman yung lishod sakpan. Gaw lagi, lisod sa kasakpan taon. Kay, sige itang pangita ni mo niya, mamura mo, di mo pakita, nako. Noon sa huwag napakita, pa rin mo na ako, busing. Excuse me niyang akong tunlan, busing, ha. Mabayran ta mo sa akong huwam ninyo. Unya kayo, maday mo pakita, bida. Ako nalagi pusta gani, ha. Eh, mamasin tao kung dako akong kwarta. O makabayad bigyan sa suga na unsa. Pilagan ito'y imong huwam na ako. Kuan, kining, yun na ha, tungod sa kadugay, maragawa kang pakita na kung limot, magpila to kung huwam mo. Dugay sa pakita, kung unsa ka. Ako, wa man ko malimot ko. Ipangutan na talang kakay, basig ikamoy nalimot. Awa mo sigoy. Ako pa taon, bida. Nakailaman ka na kukoy, no? Oo, busing. Uy, kaila kay kunimo. Ikaw pa? Pero Busing Max. nakailasab ka na ko kung ako'y masuko. Kung gustong masudan ba itong gibuhat mo na kung sa una, ha? Iparehas na mo. Wa mo bayad! Busing Max. Parehas na mo. May utang. Unya mo tago. Maglihay-lihay. Ay, baw ka bagunse akong gibuhat niya kukoy. Wara mo, busing Max. Nakaila ka kinsang tawana? Wara mo, busing Max. Pues sultihan ta ka. Siya mao si Boy Lipat. Bang nakukwarta kay lagi iyang gamiton og negosyo. Pero wa ko'y nakitang negosyo. Gawas nga wa ko'y nakita iyang negosyo. Siya pod mismo wa na sa dako makiti. Pero sa diyang nasakpan na ako siyang gitambalan. Gitambalan ako ang iyang libat. Wow, naol. Karon, dili na siya libat. Ayaw na siya, busing. Maayo na. Dili na siya libat. Bulhog na. Ingon na kumutambal, ha? Akong tiwasan. Pwede sa ka na kong tambal. Ko sakit, busing. Wa man. Kanading mo. Ay, gamay na lang buhok ko. Ay, nagapisa ng buho, busing. Pwede na natong tiwasan, kukoy. Huto, di mo ako buho, busing. Dili kay buhok re kung kuhaon. Kung dili, hasta ang imo. Ayaw, taon, busing. Bida. Buho ba sa tana? O sa imo? Oo, to, oy. Kung di ka, be. Lakaw-lakaw ka dihawa kayo. Di ka mawaw. Pre. Bayri na nas busing si mong utang niya. Pre, Jigo. Ano, pre, Jigo? Kailain mo na siya utok. Utok ka na. Sus, mabalik ka na, pre. Wala, kwarta, pre, Jigo. Bida, oy. Yan, saan man inaturon, ha? Ugma na, busing. Tuwa ko sa bayo, ugma. Bayaran ka. Pila ganito ulang ako ni mo, busing. Utang na ko. Sa imong utang na 5,000, tungod sa kadugay nas panahon, nahimo na kining 10,000. Nakuwag tubo, Dakora. Sige. Himuon na tong 15,000. Grabe, busing isamot man. Hangyo lang, ha? Okay, zerado na tong 20,000. Ayaw lang tingog, pre. Mabuto na ng 50,000. Lisod na kayo. Busing, katol na 10,000, busing. Ugma, lagi na ko bayaran, busing. Basta, siguro ang ugma. Muadto ko sa inyo, ugma. Ugwa na sad gani ka, ha? Ipapangita ka sa ko mga tao. Aron putlan ka sa imong nakasabot ka, ha? Busing magsurban. Milagro nga sa'yo kag nauli. Alas 8 pa mas gabi, kukoy. Abi na ko kadlaw na sa ka mauli. Kaon na ka? Laos dito sa kusina, to na sudan dito. Busog ko. Busog ka, nang luspa naman gani ka diha. Kaon na dito. Busog palagi ko. Matog sa ko rin. Uy, milagro niya. Sa'yo nga nauli. Sa'yo pod nga natug. Ay, natug. Sa'yo pod nga matug.
Himala! Akong nahibawan nga nabuang dayang akong bana sa sugal anang away sa kaka. Dako na kay pusta. Karon pa ko. Unya nahibuong sa kus iyang gipakitang lihok ron. Mauto nga pagkaugmaan na. Oh, sayo ako ni mong ni matakoy. Ay, sayo magid ka. Sayo man sad ka na to gabi, di ba? Pero, huy. Nang lagom lagi ng imong tabon-tabon. Mura kagway kay tugoy nga sayo man ta ka na to. Ay, sige mo kag tana, ha? Sabaan mo, ay, sige tana. Time para good. Unsa na imong daoy? Unsa na isud ana? Mga sinina day. Mulayas ka? Ay, saba lagi diha, porbida. Huwag na yung mangita na ko, ing nga milakaw ko, ha? Na ako'y i-apply ang trabaho. Naunsa ko? Sige, diha na ka. Good morning. Oh, bus. Daan pagyod ko. May ragyo mo sa'yo kung kani. Kay misaad ka naman ako nga mo bayad ka karon. Ha? Using, manggita mo kwarta busing. Beda. Kara, ano man ang tayo la, kukoy? Dadi, mo bayad lagi ko busing kay kukuhaon para kong kwarta. Ingon ka kagapon kay kwarta na sa inyo. Karon, mabayad ka. O, saan naman sa kamabayad? Kuan busing. Sa bayad? Busing. Unsa problema ani ko koy? Kuan kining. Ano ni? Ingon siya karon siya mo bayad sa iyang utang na ko nga 10,000. Ha? Kadako gud. Kukoy, 10,000? Sagot ni. Busing. Wa juk kwarta busing. Pero kung gusto ka, kinala ko asawa ko ibayad busing. Bayad ako. Pag naman tingali kang kukuya ka diha. Gwanta halos sa dia day, pida. Pero di ka. Ay, yaw na lang! Ang pangabuha ka, pinakan! Buklan niyo! Buklan niyo, pagli! Buklan niyo! Ginoo ko ulo sa mataon ng binuanga sa kong bana, oy! Mao na akong problema kay nisibat ang akong bana kay nahadlok na nga putlan siya sa iyang iyang giutangan ug ang makalagot kay ako pa himuong bayad sa kagwang dako. Karon wa na mo pauli. Ambot og unsa kay nahitabo niya, buhi pa bagka taon to. Unsa akong buhaton ini? Unsa man og kamo ang pasultihon? Chona. Good morning, Lord. Salamat sa darla, Lord. Mama Mary, Lord, salamat sa mga Lord, may pagkampo. adlaw. Oh, good morning, Ate May Pres. adlaw sa tanan. Good morning, Bam. Good morning, Bam. Ate Jane, good morning. May adlaw, Jen. Good morning, Ate Pres. Good morning, Bam. Good morning sa mga mama nga. Perming nipalit sa atuang Don Pepe. Taas ang energy sa mga bata. Taas ang energy. Happy, permi ang mga bata kung padung sa eskwelahan. Unya palit sad mo sa Diamond Yema o Yema Special sa Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch kay lami. Lami ka na mga bata. Inom gyud mo og Don Pepe Tablia mga bata. Kay the best ka na to imnon. Indot ka na. Ay, kagabi pwede ka inom na padung ka katog. Ate Pres. Okay, ang sendo na ito karoon at lawag guyat. Si Inday Chuna, Ate Pres. Tuna. Oh, kani si Inday Chuna, Ate Pres. Problema taon siya si Mbana. Kaya nakautang ba niya. Gibaharan may ang bana taon nga lungguas o. Kung di makabayad. Mao ni ang problema. Ni dagan yung bana. Wa na balik-balik taon. Mao ni problema. Hadlok na. Misibat kung bana. Hadlok na iputlag o taon. Putlan kay kanas Max Kisa may yang giutangan. Max Alvarado. Doy. Kisa giutangan niya. Iyara, amigo. Yang amigo si Max. Kanis Max. Unya, ano mang madlok. Mahangyo lang siya, good. Datadataan lang niya. Amigo, nga datadataan ko lang kaya di ko ka-afford og tingob. Di ba? Amigo ko na ni mo. Oy, pirma lang dito sa barangay. Dong, Nga, oy. mabayad Mabayad ka, ka. ano. Ayaw, hindi man ka mapriso. Ano, dong. Pait ka nang mudagan ka na magtago-tago ka. Hadlok sa mo, na siya pagkitaon, Ate Pres. Oo. Dili maayo. Di maayo. Ato ba nga, pangayo og koan nga di ka usa kabayad, kay apiki, ano ba? Bam! Kadiyot sa... Ano ba? Ha? Iya problema lagi kani iyang bana taon unsa iya buhaton na iyang bana taon kanang palautang ba niya sugarol sa sige panugal na ng kaka indot sa tanaw ni kaka kun magsabong indot kay sugalan Christian ay Dilmar ko so kay gasto ko sugal ng kaka na unsa kuno iyang problema unsa buhaton niya ha Abi ni mo, oo, abi ni mo,
Chona Oh, mo. kaning imong bana, oo. Kanan, isibat naman niya, si po niya, wa na, Mana yung pagkita ta. ambot asa na natabo niya, buhi pabaka siya karon. Abi ko nimo, so naaring mo siya maiguan ng 2 Corinto, Kapitulo 5, versikulo 10. Kay mato pa din, kay kinahanglan nga mo atubang kitang tanan kang Kristo, aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya. Sumala sa iyang nabuhat, maayo o daotan dinhe sa kalibutan. Mao ni. Karon, tinuod ni sibat siya, awag makita mo panalita magka-istorya mo balik, ma'am. Ina si Kukoy, tinuod nga ni sibat siya. Apan sa akong gibasa, nakasibat tinuod siya din eh. Apan nag-abot ito taas. Kaya panilngan ka man gyud. Noon sa San Pedro ba? Panilngan ka man gyud sa imong gibuhat, daotan or maayo dinhi sa kalibutan. Diba? Sulti gyud siya na ani, Ma'am Chona. Kay ngano kanang iya nani sulti ra ba ni si katong linya ni Kuandere? Linya ni diri ni katong iyang giutangan nga ba kunong buhok mo'y kuha ningon nga ang yato kunong Kasi ningon siya, kuhaan ko na imong buhok. Apilo na ko imong sa mauwa mo itong lakaw na, sir. Kalakaw to tayo. Mauna nga pananglitag magkitaan man ganin mo. Sa mo pagkasugaron sa kaniyong sugar ba mo kani makadaot. Iyang dagko di posta ng kakagulyat. Depende. Pilam ni postaan nganong Ang galing mga butan 110,000. usa ko di ay. Ang basta mga nindot kayong mga kaka. Kung ano mo na sugara ko na nagkakapur ka dito mo kay tagsa kasikan Ayun, daog man dayon. Kuan. Murag way 2 seconds. Kuan ang unsay pangalan na ang pasabot gyud na duha ka tagak pildi na lang imo ha. Ya usa ka labay, duha ka labay pildi na sa dimo ha. Una mi sa ko nakita nga iyagong kunis-kunis nang yang pares nga kaka. Ug di di matagak. Pananglitag ikita ka na nimo dai sultihi gyud. Or ipahangyo ba kanyo wag gyud bigimo mang 20 mil gulyat. Pagkiluoy dito ni Sir Max nga kung mahimo unsa man ni si Sir Max unsa may nga negosyo pananglitag mo ang Awam lagi ni kwarta. pananglitan og Ino niya nga Sir Max palman sa tagkwarta di ba kaya ko ibayad sa kukutang ni mo. Daon niya. pananglitan og wangyo siyang Sir Max nga yan natanatahan o niya uban na niya serbisyo kanang trabaho ba siya dito sa mga trabaho sa ila okay na. iyawat Siyarog din sa mo. Iyawat maluoy siya. Kuyawan mo sa siya. Imo siyang, yung ka, bodyguard sa kanya. Kuyawan siya. Pagpakaon ba kasi ang mga iro? Oo. Kuyawan sa siya. Sa iya, ato ka ko ihaw dito, no? Masugi siya, ato dito, tara. Depende naman ko na sa approach. Sa mo tarungon lang approach, no? Dito yan si Max. Muli kinapagsikan niya. Di man mo lang tarungon. Talaga yan tarungon. Kay kiningi mo pagsibat. Ako patyon yun ako sikan. Ako'y Max, paluguan dito. Ilan nakigayon nga sibat ka? Ay, okay nga na si Max, sige binabasag. Di, lain ko. Si Max, sige binabasag, Ebanghelyo. Max Andrino? Max Andrino. Ana na lang, Sir Ma'am Chuna, no? Kay pertig yung paita, mahuga man siya na, og pananglitag man tinugm diyan, pa sa balao mo yung nagukod diyan, mahuga siya wanted. Mauna. Wanted siya. Kasi ang gamito na nalan, shoot to kill? Oh. Shoot to death. Ayusan ang shoot to kill, oy. Kana ba na iban mo Kuya yung... po ang shoot to kill. Di ba, kana na iban ba na termino nga gamiton, shoot to Okay kill? na, Salvage. Salvage, maura na siya. Salvage na. Ana lang, Ma'am Chuna, unya, kining na ang ubanisik. Salvage sa katong iyang giutangan sa to pa mga kuanto, mga bad nga pagkatao. Ubani sa pag-ampo, Ma'am Chuna, kay pirti na paita nga kaso, kay karon sa panahalang atong mga balita nato nga, diha man gani gipang tigbas nga wa sa utang. Yan naman. Kasi ba magtiayon nga ilang kwarta sa mga adik, gipang tigbas. Tulis na, sa inana. But yun man gani sila nga wa sa utang, sa tagibas kwarta, usa pa kasi ang utangan. Ingna lang siya palihog, kunya ba nila ng pag-ampo, ma'am, aron matigayon siya. Kay ingon aniron siya nga nagtago-tago, dili gid siya makatug. Lisod oy, magtago-tago ka. Di siya makatug nga maghayang. Di ba? Ana lang, mama. Salamat sa pagpalagat atong tulumanon. Kuda ko ang puzzle tihon.